strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Hello, Miss Nicole? Iko, sinang dolorang akong tuyo. Wa mo ko ko'y number niya. Oh, kadiyot. Nang, ikituyo. Ako? Nga naman. Nang, istorya din yun. Sa toyo niya na ako eh. Pagkalang nang, anong may bawaan mo? Hello, Miss Nicole? Asa nito sang dolor? Inday? Hey, Day. Wa pa ko makigamigo balik nimo ha. Ah. Sipa lang estranghero ko nga nagbarites. Wa pagid ka mo tubag sa kong pangutana. Og ayaw pagbuhat og istorya kay di ka writer. Asa to sinang dolor? Hapit. Magkita sila si Miss Nicole. Ang ano magkita man sila Kiko? Unsa day ganap? Resulti dayon. Muli ko doon mga ako. Ay, kugagki. Gunit na ba? Gunit mo ka. Sige, amigo na tagbalik. Hello. Di pa sa ilo ti kasi mong sa... Unsa day balita ha? Ang ano magkita ang kuno to sila? Ako, magpakuyog si Miss Nicole sa simbahan. Kaya mag-inquire ko sa requirements para sa kasal. Oh. Di na himo-himo ha. Nagsulti ko sa tinuod yun. Pero, Nga nang pero man? makapaduda sab ni. Nga naman? Sa estado nila ni Sir Joko ni Miss Nicole ba? Kinalanggig na siya personal nga mag-inquire bahin ining butanga. Di ba, itugyan naman na tanan sa wedding coordinator? May punto ka. Murag sa mga ordinaryong tao rin man ang mangingunana nga maugi mangunay ugad to. Aw, karong panahon na, bisan ordinaryong tao man gani, maningkamot nga ang wedding coordinator na mulihog sa tanan. Sila pa? Basin ganahan lang sa siya nga siya mismo personal ang mangunay. Naman si mga ingon anak. Anya pa yun? Siya ro wag silang taong pwedeng ikuyog niya. Sinang dolor yun. Bag-order itong napahiya din eh. Kauban pa sinang dolor ato. Basin pagbuot ni Sir Joko. Nung sad? Ay, gikapoy ko sa among lakaw, oy. Dito may sa city registrar's office. Dayon dito may sa mga 5 kasimbahan. May gani kay manawag ra kuno siya sa mga posible nga binyo para sa resepsyon. Nanawag to siya ni Sir Joko. Di man kuno makontak. Nani sila pari na? Murago pa man. Daghan unta kong kaila. Pero, ay, di na lang ko mag-apil-apil, oy. Sakto ka, Inday. Sakto gid na. Ayaw na lang pag-apil-apil. Kung isingisi mo ka diha, Kiko. Iko, ngano ka, oy? Smile, diha. Nakabantay na ka ng dolor? Ha? Unsa may nabantayan, Kiko? Oh, salamat. Ngawa ka na masuko na mo, Inday. Wa, na good. Suko pa, uy. Pero gipasaylo na tamo, bahag na suko pa ko. No, sino nakanindot ni mo, Inday? Unya nang. Unsa pa nang, istorya sa na. Ay, dili unta ko musulti ni mo ini kay
Ingon man to siya nga sila ra ni Sir Joko ang personal nga musulti nimo. Pero sige musulti lang gid ko. Bahin saan sa man na? Ikaw ko no ang ilang giplanuhan nga mahimong maid of honor. Oh, sinong katawa mo kay Inday? Sino katawa man? I'm sure nga nagsakit na ron ang dughan na itong bruha nga Inday. Imposible nga dili tumsulti sinang dolor niya. Imagine, siya ay among maid of honor. Sakit na kasi ang dughan, no? Dili ko maka-imagine. Pero, kinahanglan nga matinuod una nga magpakasalagid ni Joko. Himo-himo ra ni nako ang tanan. Og kinahanglan nga matinuod una ni. Oh. Kinsa man ni? Oh. Ang chismosang reporter man ni. Hello, Alexa? What's up? Oh. What? No. Doon na kay Link. Isend ako, dali. Okay, magpaabot to. Dali, ha? No. Si Joko, nakidate sa usa ka Hollywood actress. Kung ganina, nakatawa kas baliktad ni ng dolor. Inirong niya sa social media. Dit nga li ka makatawa ini. Uy, hala, kinsa man ang kauban, sir? Hollywood actress na lang. Oh, basa ninyo. Basa. Whirlwind romance mong kuno na lang. Uy, Oh, sige, sulti naman na Inday. Sige, sulti naman na. Tawagan ako si Miss Nicole. No, dili. Nicole, kalma lang. Presence of mind. Si Inday. Ano sa mga ituyo yung bruha? Hello? Wisit! Kaya may katawa ka? Katawanan mo ka Miss Nicole, oy. Ingon ka, himuon ko ni mong maid of honor sa kasal ninyo ni Sir. Ano yung sila manipalita aron? Ay ko na. Wa ka pa kabalita. Wa ko kay bawaan ang imong gipanolti, bruha! Wa ko na siya mahibaw sa akong gipanulti na. Pero klaro, kayong naratol. Gisapon. kalabad ba anak nila, oy? May ragyong ni undang ka mga artista, Inday, oy. Apel unta kas kalabad sa mga artista. Maog yun. Pero kanang balita bahay ni Sir ba? Dili ka na publicity lang. Basig may umaabot nga pelikula si Sir sa Hollywood. Ito. Posible siya na lang. Ay, maghuwat na lang kita ang sunod na mahitabo. Or di ba, balitaan ta ni Sir mismo. Kana kung iyapat ang giisip ngayong pamilya. Suma sa siginid sulti nato sa una.
Nagbaral na kami bigyan sa Isla Cabrera sa Miami Beach. Abay happy. Yes and no. Yes. Tungod kayo na news na sad ko. Ug sikat na Hollywood star ang akong na-date. Pero no. Hindi ko dyan really happy. Tungod kay pakitang tao na kitaan. Dahil ang biliktar sa kanyang utok. Dahil ang biliktar sa kasing-kasing. Sining mga samin. Tinuod man o dili. Nga pinili din ni Sir para na. Pero mo nitik pahinumdum na ko sa pag-atubang na ko sa matuod. Nga bisan ka man. Wa gito'y chance niya. Guwapa naman ni Miss Nicole. Kasamot ang Hollywood star na si Julia Cabrera. Latina beauty. Sampang ako. White beauty. Oh, naasod ko. Naara magitiyak ko sa beauty ko na. Ako pasulti ko na. Wala sa dinoon kaabot dito sa kuminting ini mga mabayhan na. Ngayon nito umitapit ko ma. Ako dinoon ko yung kibahan. Nawa si magtanaw sa kong pagkuhay ko. Kadili sa kong kasikasi. Nga nung nasobrahan ba sa kong bilit sa sarili. Ilap-ilap sa nagawin ko. Nirisin sa dako ko. Nirisin. Parte? Unang, birthday sa akong producer sa una. Gi-invite man ko. Mato ba ka ako sa? Uy, aduan na inday. Mas maayong makakita sad sila nimo sa imong new look. Maura mo gud gihapon ng dagwaya na. Uy, may kalahian na ba niya, yun inday? Dili na ba niya kay kabusngi? Og, angayan kaay ka sa bag-o nimong buhok. Angayan, judi ay kag-straight nga buhok sa. Ay, sige. Mo-attend lang ko nang. Pa-escort lang kong Kiko. Ay, salamat! Ha, salamat, Inday. Nahimuhan ko naman sport. Oo. Salamat, Inday. Pwede ako na lang? Sir! Nalari ka dyan! Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder